Gipamatud-an pinaagi sa dugo ni Kristo. Ono mga taga-Korinto, Kapitulo 11, versikulo 26. Kaysa gihapon nga mukaon kamo ni ining tinapay, ug moinom ni ining kupa, ang kamatayon sa Ginoo ginamantala ninyo hangtod nga moanhi siya. Sa pagtukod sa sakramentohanon nga pag-alagad aron sa pagpuli sa Paskwa, si Kristo nagpabilin alang sa iyang simbahan ug usa ka handumanan sa iyang dakong sakripisyo alang sa tawo. Buhata kini siya miingon, sa paghandom kanako, mao kini ang punto sa transisyon tali sa duha ka ekonomiya ug sa ilang duha ka dagkong mga pista. Ang usa mao ang pagsira sa kahangturan, ang lain nga bag-o pa niyang gitukod mao ang mupuli niini ug magpadayon sa tanang panahon ingon nga handumanan sa iyang kamatayon. Niining katapusang buhat ni Kristo sa pag-ambit uban sa iyang mga disipulo sa tinapay ug bino. Iyang gisaad ang iyang kaugalingon ngadto kanila, isip ilang manunubos pinaagi sa usa ka bag-ong pakigsaad. Diin kini nahisulat o gisiliyuhan nga diha sa tanan nga modawat kang Kristo pinaagi sa pagtuo, ihatag ang tanang mga panalangin nga ikahatag sa langit. Niining kinabuhia ug sa umaabot nga immortal nga kinabuhi. Kini nga buhat sa pakigsaad, pagapamatud-an pinaagi sa kaugalingong dugo ni Kristo, nga mao ang katungdanan sa karaan nga mga halad, sa paghalad aron ibutang sa atubangan sa mga hunahuna sa iyang pinili nga katawhan. Gidisenyo ni Kristo nga kini nga panihapon, kinahanglan kanunay nga sa ulugon, aron sa pagpahinomdom kanato sa iyang sakripisyo, sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa kapasayloan sa mga sala, sa tanan nga motuo kaniya ug modawat kaniya. Diha sa kamatayon sa manluluwas, ang mga gahom sa kangitngit daw midaog, ug sila nagsadya sa ilang kadaugan. Apan gikan sa baba sa lubnganan ni Jose, si Jesus migula nga usa ka mananaog. Si Jesus nagdumili sa pagdawat sa pasidungog sa iyang katawhan, hangtod nga siya adunay kasiguruhan nga ang iyang sakripisyo gidawat sa Amahan. Siya mikayab ngadto sa langit ng mga sawang, ug gikan sa Dios mismo nadungog ang kasiguruhan nga ang iyang pagtabon sa sala sa mga tawo igo na, nga pinaagi sa iyang dugo ang tanan makabaton ug kinabuhing dayon. Ang Amahan nagpamatuod sa pakigsaad nga gihimo uban ni Kristo, nga siya modawat sa mahinulsulon ug masulundon nga mga tawo, ug higugmaon sila sama sa iyang paghigugma sa iyang anak. Si Kristo kinahanglang mo kumpleto sa iyang buhat ug motuman sa iyang saad sa paghimo sa usa ka tawo nga labi pang bililhon kaysa lunsay nga bulawan, bisa ng usa ka tawo kaysa bulawan nga sidsid sa offer.